Namaste, uncle father, ante mother. Uy, kabalo ko, nasayo na buhani. Kabalo ko, kabalo na buhani nga daghan na kay speculate ani nga balito. Asa man na presidente sa Pilipinas? Nangita, daghan na kay nangita diri sa mga tao diri sa Pilipinas. Pero ang mga gipakita sa social media is puro mga AI o fake o mga throwback na mga picture. Oh, wala mo kabalo ang tinuod kung asa karon presidente. Nakakaroon sa India, nasa Tibet, nagbilitit ito para mawala ang iyang mga gipabati sa iyang kalawasan. Walay tinuod, nasakpan sa ako ang insan dito. Di-update na siya sa ako, boto, kabalo ko. So ayaw na mo pagita, ayaw na mo, naa siya dito sa India, sa Tibet. Oh, kabalo na mo.